na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Kabukap o kaging tiguang. Pila na kinabarang ini. Pero kung pilay na barang ni mo ilastika, doon na po ko'y akong nabarang. O kay tiguang ka naman. O ako, mas pataton pa man ni mo. Mas nupigon tagyo ka sa kong gahong. Nupigon tagyo ka sa kong kusog. Patay kayo noon sa gidala kong kutsilyo. Ni anak ko sa likod siya kipuyan. Anik siya din ilubong. Oh, may mitig-ik pa si Nestra. Buhi pang animal. Wala ko magano'n siya tingog. May anting-anting rabaning tiguangan. Parehas yung may hurim-hurim. Nay pa to, ako kwaon. Huwag akong ibusdag siyang lawas. Dala ko na abordahan ng akong kwarto. Aron sa pagsiguro nga di makasud si James samtang nagsabot ha. Unsa may atong sabu? Ay! Okay! Nagpamang kagupit. May piti ang akong bagong naong. Ilong, tiking. Ayaw pag-apil sa mo panagsabutan ni Haring Aqualos. Ayaw pagtingog. Kapoy kay ka paminahon. Alingisi. May mo ba maminaw ka lang? May pa. Lingko dito sa Daplin. Ako gani maglagot ni mo. Ito na. Pikas ng naong mo kung kimpitan ko ikaw sa kasag kong kamot. Gusto na! Sige, sulti. Sige na lang. Daplin ko. Padaplin ko. Lingkod tiking. May patiking. Lingkod lang diha og paminaw sa among panagsultihan ni ko. Katingo ka! Kupit. Unsay imong ikatabang namo. Nga nagpakataon ako. Angay bang mo paduol dayon ko ni Laura? Hawiran ko siya og groyon dadon sa palagtiki. Ay, di ka na ang mo'y angayan mong buhaton Haring Aqualos. Unsa man ay igsuon kong kupit? Paminaw. Kini ang angayan mong buhaton Haring Aqualos. Oh, ikaw? Hay na akong uyab. Ginsay mong uyab? Si Elastica. Ang tiwag ka kango. Uyab ka niya? Oh. Nagkay nagugmaay man mi. Hay man siya. Kay mangay ko kwarta. Nganong niyam kasi ang panimay? Igun sa man ka ni Elastica. Iya ko igsuon. Dali. Kuyugan ti kang ito ni Elastica. Dali. Oo, sige. Kay, nagkinang nalagi ko kwarta. Nga no? Pildiro ka na sa sugal? Oo. May lagi ka managaan sa? Reyas bing tambalan ni Elastica. Managaan. Igsuong gud mi. Dali. Sunod ako. Taon-taon ko naglingkod din sa may sala. Wa pa man magawa si Elastica. Ingon to sa kwarto. Sud gawas ba ako sa kwarto ni Elastica? Wa mo ko pasudla. Pabuton ko lang. Niyapingon din yung igsuon ni Elastica. Pasensya ka na ha. Ipahuwat ka. Hain man si Elastica. Iya. Kiputos na kong panapton nga ito. Kutsilyo na. Adios nimo. Nagsiga na ang iyang mga mata. Mayong adlaw! May tao sa gawas. Kinsa maganing niya po.
Nangita siya sa tiguwa nga elastika. Usaw ko may nagpatay akong patanon. Ayo, iya. Gusto, taguan ko na ni. Guyoro ko siya. Diyan ka oran. Unyat natin kay lubong. Usay ato di mo, miss? Maayong adlaw. Lucio. Tawagan lang kong manong Lucio. Usay ato di mo? Si Madam Elastica. Siya ang akong tuyo. Mahimo bang ikasulti si Madam? Wa din si Elastica. Si Manang Elastica, wa din ni. Unsa man dayon ituyo ni mo niya? May bakasyon si Manang. Ay bakasyon di ay. Kanus siyang pauli. Sa akong paminaw, di na tumabalik din eh. Nagtabalog ang iyang uyab nga batanon. Oh, Nahangol sa kwarta ni Elastica ang iyang uyab. Og tuwa, ikuyog sa kong maguwang. Nagtaba ng duha. di ay ba? Sige. Ari na lang kunong Lucio. Tabi, kinsa ka man di ay? Ako si Laura. Unsay tuyo mo sa kong maguwang? Mangutana lang unta ko bahin ni Aqualos. Aqualos? Basin og nakaila siya ni ini. Day, Laura! Day! Ay, milakaw ka ramang ikaw rang usa. Maayo gani kay gisundan ti ka. Ay, ay kasakit. Baya sa akong sampot. Ay, amaw gitong driver sa abalabal nga akong gisakyan. Bisan maayo ang daan. Dito yun, agi sa libaong. Miuntol ko. Maayo gani kay wa ko nahog. Nang tirang. Ay, Day, Laura, nagunsa naman sab ka din, he. Sinsya na. Wa din ako maguwang nga si Elastica. Kung gusto ka... Ay, tana, Day, tana, mamaulit na ta sa mansion. Sa sunod, ayaw paglakaw nga ikaw ra. Nang tirang. Jeff, nakahinumdum ka pa ba niya? Wa ko makahinumdum niya. Wa ko makailan niya. Pasensya na, kuya. Tungod sinahitabo niya, siyang na-aksidente siya. Ikaw itong... Tiking! Ilam na lang di ko. Mas may pa. Kaya madugay tang mahuman kung musagpat ka pa diyan. Dutatingo ka? Wa ka rin kaya yung hinumdum na ko, Jeff. Pasensya na. Dutatingo ka? Pasensya na kalimot yung ko sa mga panghitabo ka ni Anto. Mo na isulti ni Dayan, di rin ako. Pero, paningkamuti nga dili mo mapasakitan ang akong igsuon. Kaya kung mahitabo na, ako ang mamahimo ni mong kontra. Yes, dutatingo ko. Kuya, kayo kung mo naman suko si Harry. Agoy! Kisag pa mo siya. May hedangan sa iyang abing. Gipatay ko lang kini. Dayan, Okay. mag-una mi dito si Tiking sa giingon mong auto. Sige, Kuya Aki. Paabot ako ninyo dito. Baba ko! Napanood na ni baba ko. Dali, Jeff, dali na. nga no? Tingo, gamay. Namatikdan ang tablis ang tinanawan ang iyong maguwang di rin ako. Pasensya na, Jeff. Ingon ana lang yun na si Kuya Aki. May pagka-istrikto ko na siyag batasan. Pero usahay, maayo ba yan na? May lakaw mi si Kuya. Asa mo? Gustong magpalit og bahay si Kuya dining dapita. Mangita mo ba? Bisod pagbalik si Dayan sa kwarto. May kuhaon pati nga siya. Lain magtinanawan ang iyang maguwang nako. Di ba kami kontraryo sa una? So, ako makalimot sa kong kagalingon. Si Dayan. Asawa ko siya. Apan nga nung nagmagahi man nga akong kasing-kasing sa paghigugma niya. Nga nung mo kipagbati, nga ito ni Dayan. Kuya, wag nga na.
Aki man! Ako nga wagin mausap, tiking lang yapon. Pwede tiki na lang ang inyong ngana ko. Kaha, tuko, or tukong. Ngayon siya, tukong. Bahalag unsaon na nimong imungan tiking. Dutatigo ka! Wa ko'y labot, ana. Dutatigo ka? Bisag ko? Nasurok ang akong dugo nga nagtanaw niya itong tawhana. Kinsa man katong gwapo ba na ni Bria? Agay! Ikaw ba? Ikaw ba? Kadua na kanakuha nga kwalusa. Saman? Saman? Ha? Saman? Hilom! Tadi ko nga. Balito ka niya. Balito ka rin daya sa mga lingkuran. Dili na siya bana ni Ibria. Si Kupit na ang nanag-iya ka niya. Kung wala pa lang siya malambigit ni Kupit, maayo kay siyang patyon. Tadi ko nga eh. Unsa kag ako siyang patyon. Aron hingpit nang mapapasya dinhi sa kalibutan. Naipa! Sige! Patyan na aring akwalos! Lakaw na balik ka! Patyan na si James! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!